Pasko! Oh, may Pasko! Beng gabi eh! Di mo na yung balay, sir? Oh! Awa akong bay! Malaykon sa ko, sir. Pwede ka malaykon, sir? Oh, balay kon! Muhatag yung dako basta nindot ka Ay, mo imong tingin ko tingog. ta kung tingog, sir. Sige, kung daw, champion kung kanta, sir. Oh, sige to, kanta dong! Sige, sige. Plom, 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 plom. Plom, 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 plom. Tarong nga, tarong nga! Kasanyaning tagna ang tagbalay pirting gwapo. Hoy! Abay lawas pirting maksuha. Murag nagway siya. Ginatsi ko muhatag ang kwartahan niya. Kana to, kana! Padayon to! Ulahan, umulahan. Kana! Ang tagbalay nga adunan. Hinaot iya kong hatagan. Tani! Kung kinabdakuan nga pinaspuhan. More! Bagong to Ika ikas na! iyang kinabuhi. Wuhoy! Ug mapunan pa iyang mga sapi. Kana! Ang iyang blessings Magpakahatag yung dako-dako, ani ba? mapunan mo samot ug kakwarta. Kana! Kasanyan tagna ang tagbalay piting dato. Ilan yung luta, oy? Naglibo ang iyang kwarta. Labaw! Kwartahan ko din! Okay, rag ako nang usa. Kana! Bolahan o bolahan. More! Ang manay kunay nga hatagan. Kana, sige! Kung excited na ko nga mo dawat anang usa ka libo. Oy, kanindot pa! Okay, ipod kaayo kung iyang ihatag ka ng kwartang ilo. Agoy! Ayaw lang ng sinsilyo ay ang akong bulsa bugat na kaayo. Kana! Uy, kanindot ba, oy! Pasko! May Pasko sa dong! Oy, May Ben! Pasko! Unsa may tuyo na turo? Ay! Roxanne! Nati ko'y utang. Mubayad ko sa kong utang, be. Ah, sige, salamat. Wait lang po. Kay, hangan ko yung kwarta ron. Oh, salamat, ha? Oh, sige, sige. Wait Oh, lang. salamat. Pasko, sir! Ay! Pasko! Ay! Hala, tayo sa... Nakalimot mo ko ba? Ay! Doon, okay na ba? Ang kwarta, ari, 2 pesos. Puro ka, hindi okay na ni Dong? Pasko, buka dawata. Okay na, naman, Dong. sir. Okay. Oh, dawata, Dong, ha? Pasensya, Dong, mga kalimot ko, ha? Karon kabuan na kagiilat ko nimo ha. Sige, sir. At ang doon sa mga sa mukhang bay. Tanang ka naman. Thank you. Kana. Thank you. Katong tanang gisulti ko. Joke lang to. Thank you. Hoy, ayan! Hoy! Ayan!